Karon hapon, gabi Hapon pa. Di mo gustong mulingkod aning atubangan? Kanara ba kunong anhi sa simbahan? Ang usag yun nga mga successful kayo nga buhat sa yawa, kanang dili lingkuran ang atubangan. Nga naman, kay ang mga anghel sa yawa mo iyang palingkuron dire. Nya kanatanan dihang mga tao wala na nay grasya, kaya grasya gikan mo sa tubangan. Sao naman sa yawa dire. So lingkurin ninyong atubangan ang bakante dito sa luyo aron ang anghel sa yawa adto sa luyo. Dili dire. Tanawa di ba karon namalhin na mo. Perti problema si yawa nangot ko tutuso. Anam ti kalingkuran din hi. Adto na sila ngadto sa luyo. Nya kamong wa mo balhin, pasabot ana, giyawaan pagyud mo. Very good, kaya balhin. Kamu diha, unsa may inyong buhaton? Unsa ni sila, choir? Choir mo? Dili. Okay, ang choir, niya raman din ni aning sulod. Kinsa may mga choir din eh. Sige, paduol gyud. Ayaw gyud butangig bakanting lingkuranan ang inyong atubangan kay og nagani bakante diha ang anghel sa yawa iyang ibutang niya ang katong tuas luyo dili na to makadawat og grasya. Ako lang niya mong tagaan og mga pruiba ana. So sa dili pa, kamo mo kanta? Uy, kamo diya pa. Pamalhin lang ka. Ako sa anak mo diya. Okay ra mo diya? Mura man mo diya na aslaing planeta. Sige, diha alam mo. Nya ay mo paluyo, diya mo tubangan. Tubangan ba? Mo, kamo, utro sa day mo diha, nga naa mo yawa. Umbalhin. Karinduhan noon, muragwa na ni sila yawa. Pero katunto as luyo, daghan pa na diha. Sige. Kari ay, nindot rin sila, kaya ilad yung gipuno. Na. Kato na lang luyo. Kamo sa des luyo, abantigi mo diri sa pinaka atubangan ninyo nga naay bakante. Ayaw jug butangi og vacant seats. Kamu ba diya? Nagyo kayo. Napay daghang lingkuran ng bakante sa inyong atubangan. Balhinig yun. Sige, mga G o sa ta. Saman, manlingkod lang mo, mamarog. Mo agad nagyo ko ninyo, no? Sige. Ato ning, kisa may head sa worship ninyo din, he? Worship? Wala? Sige. Kamoy akong palidon o pangadji, opening. Karin lang ang tubangan eh. Butikaw, ikaw. Dalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong amahan, tagiya sa tanang kabuhatan. Daghang kaayong salamat sa ihatag kanamo, Lord, na nakaimamat namo si Father Shano karong gabi una. Naway makambit kami og daghan kaalaman, Lord, na iyang ipaambit kanamo karong gabi una. O kining tanan among gipangayo pinaagi sa imong ngalan, Hesus Kristo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Salamat, manglingkod ta. Nganong akong giingon nga naay yawa anang bakanting lingkuranan? Kay kanang yawa, iya ginang usbon ang pulong sa Ginoo. Unsa may gisultis Ginoo, duol kamo kanako
di ba? Come to me. Nya kung muduol kas Ginoo, unsa may imong buhaton? Mupili kas layo o duol? O, duol yun. Pero pag abot na ko diha, pa-picture dayon sila. Mag-ilog pa. Kaya magpa-picture. Nya, ang magpapicture kag di ka mo duol. Nya, ang yawa, iyan ang giusab. Imbis nga ang nya, anong mo palayo man ka? Nya, ang sunod, nahigugma mo sa inyong isig katao. O naglagot. Mo na mo palayo na ka o naglagot ka. Sige, at least nahibaw mo nga ang yawa di ay mo na'y mutudlo nato nga maglagyo ta. Ang Ginoo nagtudlo nato, come to me. Come to me. Ana gid ha. Karon ari na ta sa atong recollection. Unsa man ang recollection? Unsay meaning ana? Recollection. Mangutana ko diri sa mahilig ra ba kong pangutana pero aron di mo magmahing nas tubangan ari ko sloyo mangutana. Ay gatuo man ni sila nga di sila pangutanon. Lagyo kay sila diri ay. Kamo da ari mo diri abante mo diri napay mga bakante lingkuranan. Kanus apa man mo muduol sa Ginoo nanay linog. Kanus aman mo muduol sa Ginoo nanay mga bagyo. Kanang mga anod tang tanan. Dapaw na, daghang kayo Ana. Ayaw sa mo ng extension. Dili usa. Ay, ang kanang bag, ibutang na silahom. Ana, ay ko ana. Kay, ay mo anang extension. Kay, makaguol nas Ginoo nga ana mo sa extension. Ang gustos Ginoo, arigid mo sa main nga lingkuranan. Kay kanang extension, dili na siya maoy angay lingkuran. Diha mo ana sunod. Sige, mangutana nako unsa man ang recollection. Wala ba ko kay Bao Panel? Ayo kay ni angkon sa siya wa sa kibaw ari ko sa atbang. Pagpangumpisal, padre? Pagpangumpisal. Pagpangumpisal. Ana. Unsa na recollection? Pagampo. Pagampo. Arita diri ari kunog suway. Kani mga buutan kay ignaw. Unsa man? Unsa man ang recollection? Ang recollection nagagikana sa word nga collection. Magtapok ta sa atong mga pagtulunan sa Ginoo pananglitan. Kunya kay nalimtan na nato tungod sa kadugayng panahon, mo natong balikon atong balikon sa pagtapok, balikon sa pag-estudyo, balikon sa pagtuon. Mura mag-mother superiora. Ayo ha Very good. Ari-tari mga tingog sa mga buutang mga kalalakinan. Kulbaan ko ba? Ang recollection puno sa mga pamalandong o tawag o mga reflection o sa mga angay nga himuon o mga gitawag o unsay kakulangan o unsay angay himuon nga maayo. Very good. Kulbaan siya niya, may kay mutabi. Ni ginidi ang taga. Saan nga ninyong lugar? Baang. Ay, recollection means nga morekolta sa atong mga kaagi bahin sa pagtuo sa Ginoo. Okay. Naghapit na gyud ko moabot sa atubangan. Yan naga, tinudlo ay sila kinsa manggid ani. Recollection, mga kasaypanan,
mga pagkulang sa mga pagtuo o baliktanaw sa mga nangaging mga kulang sa kinabuhi. Okay, pulos man din mo makamao di ay. So salamat ha, atong pakpakan tong tanang nang nubag. Nya kanang recollection kuan man na siya sakto to no katong inyong giingon nga natin niingon nga musugod lang ta sa kanang gitawag nila og pagbahin-bahin sa pulong. So mura na siya duha ka root words, ang usa prefix kanang pasiunang pulong kanang re niya, ang usa kay kolekta. Hilig kang pare ana, kolekta. Nya og re, ang pasabot anang re usbon, balikon mo nang maingon ta nga return. So mubalik ka og turn. Maingon kag saman reorient, re-elect, imong gi-elect pagbalik. Nasa kay sa paman repeat, recharge, imong gi-charge og balik. So balikon. Sa ato pa collect, matud pa to dito ni Sister Tusloyo may kay explain more Mother Superiora, kolekta gipundok nya nabungkag nya atong kolektahon pagbalik, tapokon pagbalik. Unya unsa may kasagaran gyud sa atong kinabuhi nga kaniadto intak kay na nagkatapok na nya karon nabungkag na, unsa man na, unsang bahina sa atong kinabuhi ba nga or aspeto sa atong kinabuhi nga kaniadto intact karon na scattered na nga kinahanglan natong i-recollect. Kung imong naong atong hisgutan, wa man na mabungkag. No? Nabungkag inyong naong? Wa, intact pa. Bahin sa imong lawas, intact sad. Ang nabungkag kasagaran gid nato mao ang relationship. Ya do naman tay tulo ka relationships. Ang atong relasyon sa Ginoo, nya relasyon sa atong isig katao, ug naa sa tay relasyon sa atong kaugalingon. Di ba na mga tao nga imong pangutanon nganong gakusmo diyang naong, moingon siya, wa ko kasabot nako. Kaya bang di ka kasabot nimo? Kasuway na mo, ana? O unsa may atong relasyon, matod pa sa mga kaning mga spiritual experts o sa mga psychologists nga ang dako kay natong relasyon nga magdigyud kayo mag-abot ang hunahuna o ang kasing-kasing, ang pagbati o ang imong mga ideas. Di ni sila mag-abot. Usahay, ang imong gihunahuna, nindot, pero ang imong gibati, bati. Usahay sad, ang imong pagbati, nindot, ang imong sang hunahuna, mo'y bati. Di sila mag-abot. Ganahan ang imong kasing-kasing ani, ang imong sang utok mo'y magsingon, dili. Nya ang imong sang utok yun, okay ka ana, ang imong sang kasing-kasing yun, dili. Nya mo kuno na ang atong isettle. Kanus aman sa atong kinabuhi nga nindot jud kay nga atong relasyon. Kanus aman na nahitabo? Sa diha patastiyan sa atong mama. Kanang bata nasod sa tiyan sa inahan, nindot kay na sila relasyon sa inahan. Kay unsay bation sa inahan, unsay iyang gibuhat, diretso ginang madawat sa bata. Nya ang unang pagkabungkag inig panganak, kabantay mo sa bata, mohilak.
kani nibati na ni ang relasyon ani. Mo na magkuto-kuto. Magkuto-kuto. Kanang bata inig gawas ana sa tiyan sa inahan mo hilak na ngano man nabati man niya nga na-separate na siya ba na naputol, nabuwag. Nya unsa may buhaton sa inahan para muhilom, ibalik iyang embrace ba kanang orag imong og na buwag siya imong retouch or reattach mo nang iyang anaon nya inig kugos nas mamas bata muhilom ding bata kay na feel naman niya nga naduol na sad siya. So mo na ang gilingi mong tupad ing napila na kabuok relasyon ro nimo nga nangaputol. Pangutan ba ing na pila na kabuok relasyon nimong naputol. Unsa may makaputol sa atong relasyon? Unsa may gunting or sundang nga kusog kay mo putol sa atong relasyon? Relasyos Ginoo, relasyon sa to isig katawo, putlon ana, hasta relasyon nato sa atong kaugalingon, gubon ana. Mao kana ang SALA. Asa na? Ang sala. Makahimo nagitag sala, putol din ang relasyon. Nya mag-anam og kadaghan ang sala, mag-anam sad og kalagyo ang relasyon. Unsa may timailhan sa taong makasa? Oh, kana mo palayo, para nila mo palayo, sad ana. Nahana mo si uban magpakaroon inon, mapadool. Pero ang una yung timailhan sa tao nga nakasa, ari gina nimo makita sa naong. Ang taong makasa, ang naong ana, mura og aop, kanang dili siya sayag. Mura siya og sa suga pa, dim light. Way kadasig ang iyang naong. Basta ang tao kay makasa, dili gina madasigon og naong. Dili ba tawgon natog blooming? Unsa man? Glooming. GLOOMING. Dili bloom. BLO na. Blooming, sayag og naong. Glooming, subo og naong. Gilingay mong tupad niya. Tutuki siyag mga 1 minute. Sige, ready? Go. Pag tinutukay mo ba, 1 minute. Sige na, sige. 1 minute. Gina. Walay tingugay. Atong orasa na. Sige, ready? Go. Na, tinutukay mo ba, uy, ay mo pagtanaw nga rin ako. Diha mo tanaw siyang tupad. Tanawa. Awa, di ba? Daghan kaayo nga, dili jud makatutok. Nga naman, tungod na sa imong sala. Si Kristo, way sala. Si Mama Mary, way sala. Maunang kaya kay nilang mukuyog og tao, bisan pas mga tao nga nasuko nila. Makakuyog si Kristo. Maubit atong gipatay siya, kay nikuyog mas mga kaaway, di gilansang sa cross. Ay, pilits cross, oy. Nya, unsa may nahitabo pagkapilit niya sa cross? Unsa may iyang na buhat ana? Iyang gisumpay ang relasyon nato ngadto sa amahan. Kay pagka sala gyud ni Adan og ni Eva, naputol ang atong relasyon ngadto sa amahan. Pero pagka matay ni Hesus, nasumpay pagbalik. Kining maong mga kamatuoran, ato ning suwayag pamalandong unsaon pagsumpay pagbalik ang atong relasyon.
Kay di ganina masumpay, bati kay tagnaong. Oh. Dinis inyo, way na nagbuwag dinhi nga mga magtiayon. Naawa. Way nagbinungulay nga mga silingan. Naa. Way mga managsuon nga nagbinungulay. Naasan. Way mga niasimbahan nga naglinibakay. Naasan. O, kana, mga bunga na sa sala. Karon ang inyo ding obispo to ana masamo. Inyong obispo din ba? Okay ra ninyo ngadto na siya sa Cebu? Okay ra? Oh, lipay mi dito. Lipay kay mi ngadto dito nya. Iya dayon ming gitudluan og kay mo 100 years naman ang Cebu as kaning Archdiocese karong 2034 karon ikaduha na rong tuig sa pag-celebrate niya. Ang tema karon nga iyang gitudlo namo, The Listening Church. Kay ang pinakatima gyud sa among centennial celebration kay synodality at church journeying together, fully alive. Kana jud kunong buhi ba? Buhi kayong simbahan niya. Aron pagkapot aning buhi nga simbahan, usa sa mga angay hinumduman kana gyung pagpaminaw. Listening, the listening church. Mo na tema karong tuiga. So ako lang sanang i-introduce nyo dire. Mo na ato rong tema. So ang pagpabalik sa relasyon, kinahanglan ta og pagpaminaway. Ana. Lingay imong tupad ing na makadungog ka. Mangutan ba ing na makadungog ra ka? Kay basin unya ba og magsigag tabi niya, di na siya kadungog. Makadungog ra? Wa ra ba ko diri gigamit og kanang sign language? Makadungog ra mo tanan? Listening. Sa dili pa ta mo abot anang listening, ato usang suwayan pagpamalandong ang mahitungod aning sala. Ang sala ba? Naba mo isa? Di na lang dito mamalandong na naman din na ninyo, daghan naman din. So, atong suwayan og basa ang bugo ra ba sa kuaning kuanda. Asa man to dapita pangitaon ani. Galatian. Ari lang ta sa kuan. Colossian. Philippians, Colossian chapter 3. Kisa may mubasa ninyo diha be? Akong pabasahod dire. Palihog basa. Lektor. Dira. Sige. Di nga rin. Hotdon lang na itong chapter 3. Quote of there is 4. Sige. The old life and the new you must put to death, then the earthly desires at work in you, such as sexual immorality, indecency, lust, evil passions, and greed. For greed is a form of idolatry. Because of such thing, God's anger will come upon those who do not obey Him. At one time, you yourselves used to live according to such desires when your life was dominated by them. But now, you must get rid of all these things: anger, passion, and hateful feelings. No insults of obscene talk must ever come from your lips.
Do not lie to one another, for you have put off the old self with its habits and have put on the new self. This is the new being which God, its creator, is constantly renewing in his own image in order to bring you to a full knowledge of himself. As a result, Gentiles and Jews, circumcised and uncircumcised, barbarians, savages, slaves, and free, but Christ is all. Christ is in all. You are the people of God. He loved you and chose you for his own. So then, you must clothe yourself with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Be tolerant with one another and forgive one another whenever any of you has a complaint against someone else. You must forgive one another just as the Lord has forgiven you. And to all these qualities add love, which binds all things together in perfect unity. The peace that Christ gives is to guide you in the decisions you make. For it is to this peace that God has called you together in the one body. And be thankful. Christ's message in all its richness must live in your hearts. Teach and instruct one another with all wisdom. Sing psalms, hymns, and sacred songs. Sing to God with thanksgiving in your hearts. Everything you do and say, then you should be done in the name of the Lord Jesus, as you give thanks through him to God the Father. Wives, submit yourselves to your husbands, for that is what you should do as Christians. Husbands, love your wives and do not be harsh with him. Children, it is your Christian duty to obey your parents always, for that is what pleases God. Parents, do not irritate your children, or they will become discouraged. Slaves, obey your human masters in all things, not only when they are watching you because you want to gain their approval, but do it with a sincere heart because of your reverence for the Lord. Whatever you do, work at it with all your heart, as though you were working for the Lord and not for the people. Remember that the Lord will give you as a reward what he was kept for his people. For Christ is the real master you serve, and all wrongdoers will be repaid for the wrong things they do, because God judges everyone by the same standard. Okay. Ambot, nakasabot ba mo ato? Muralag nakasabot. Ang gihisgutan, old self o new self. Ang old self mo na ang atong sala. Katong panahon pa natakdan sa sala ni Adan og ni Eva, kaulag, pakig-away, garbo, bahin-bahin, idolatry. Nya ang new self, mao na ni ang self nga gihatag sa Holy Spirit. Nya giingon ni San Pablo nga naa na natong duha, ang old ug ang new self. Nya unsaon man nato para monindot ang atong kinabuhi? Kinahanglang do na gid tay renewal. Bag-ohon gid nato kanunay. Renewal of hearts. Karon kaduda man kung wa pa mo day mo kailan ako, no? Kisa may nakailan na gid nako dinhi, taas ang kamot. Dagan-dagan sa di ay. Kinsa may ako ngan? Akong tinuod ngan kay Father Crescenciano Tabornal Ubod. Pilay akong edad? Ano mo kailan ako sa edad? 62 na ko karon. 62 years old.
Natao ko November 24, 1963. So karong November 24 mo 63 na ko. Onya, kinsay nga sa kong mama. Na nakaila, Valeriana Taburnal. Ang iyang birthday, February 14. Bago pa siyang ka-birthday, February 14. Valentina ang tatuyangan. Ingon siya, taga-bukid man. Naman ko nunay, kita man siya picture nga si Valentina na ako no'y mga bitin diri sa buhok niya, bitin. So, giilisan ko no Valeriana. O to, Valeriana siya. Kisingan sa kong papa, si Vero Ubod. Ana. Diin ko na tao, Kahugan sa Pangdako, Cebu City. Gikan sa simbahan, mga 6 kilometers ngadto padong sa bukid. Nga kung kinabuhi, uma tong amo. Pero dili patag, bukid, ang kaingin. Ang among uma dito, murag busay, laom kayo. Ang tanom, mga mais, saging, ana, niya, mangga, daghang manggang Guadalupe. Muna ako sa una, kaingin, manguling, mughag kahoy, perti man namong pobriha. Niya, kanag yung pamutos og mangga. O ginay akong kinabuhi sa una, 1977 hangtod 1987. Graduate kog college 1987, March, pamutos gyud mangga kay ini ka weekend niya eskwela. 5 may kamanagsuon, ang kamagwangan, babae, si Leonela. Ang sunod, si Pedro, akong maguwang laki. Nya dayon ako, nya manghod nako, Romeo, kamanghuran, Clito. Usara ka babae, 4 may kalaki. Ako ikatulo. Nya ako ra sa ni graduate og college 4-year course. Na akong sunod nako, ni graduate og Marine, akong gipa-eskwela pero gulang na pod siya nakagraduate, mga 26 years old. Ako sa ni-graduate kong college 1987, mga 23 years old na sad ko. Ang akong nahumang kurso, Commerce Accounting major diha sa CCC. Nya kuan na ron UC. Nya ni trabaho kog Fairmart. First na kong employment sa Fairmart, pagka mga June 1987, niya pagka October 1987, nabalhin ko sa Land Bank of the Philippines. Niya, diha na gyud ko nagtrabaho hangtod June 1995, ning resign ko og nisod ko sa seminaryo dito San Carlos Seminary College, Philosophy. Human sa 3 ka tuig, na human ko sa philosophy department, ngadto ko sa theology, gipada ko dito sa Manila, sa University of Santo Tomas Central Seminary. Dito na ko nakahuman sa akong theology o sa akong canon law nga licentiate dito sa UST. 8 ko katuig dito. Na-orden ko pagkapare pagka June 22, 2004 at age 40. So muna ako, life begins at 40. Nisod kog 31 years old, na-orden kog 40 years old. Karon, 21 ako sa pagkapare. Karong June 22, mahimo na kong 22 years sa pagkapare. Nakaagi sa ko og uyab. Adili uyab, panguyab gito, no? Grade 6 ko, una ko nakauyab. 15 years old ko ato. First, uban na sa namos bukid kanang mangargahay dito ba, mangargasan. May mga 3 ka kilometro among lakaod. Hantod karon mao lang gyapon 3 ka kilometro, wala gyapon ay sakyanan makasulod nga 4-wheel.
Karon makasuon ng habal-habal. Sa una maglukdo ra mi diha, magba nya. Nasa mga dalaga-dalaga, ngadto Igolis Bukid. Nguyab-nguyab sad. Kauyab ko ato. Nya pag high school, diri na ko si IT nag-eskwela high school. Dito na ko nakauyab og daghan-daghan. Nakauyab ko dito unom ka buok. Sod sa akong high school life. Palauyab jud ko. Nya pagka kawa mo ko'y plano magpari, nga akong plano magminyo man, so nguyab yun. Nga sa pagkaminyo di manguyab. Nya pagka-college, usa na lay akong uyab. Kay ako naman tong gipili, nga mao na to'y akong pangasawon. Ako gitong gitinuod og pili. Unom kabuan gid na akong paniid atong bayhana. Nagka-classmate man mi nya, seatmate pa gyud nya ingon man Ginoo, love your neighbor. So na sa kontupan. Nagkauyab mi og December 16, 1983. Alas 7:30 gabi. Nagkabuwag sad mi og December 27, 1990. Alas 8 gabi. Niabot kimi atog 7 years. Iya kong gibuwagan, perting hilak na ko ato. Mura ko atog namatyan og iro nga pinangga. Pero wa jud ko mo surrender. Pagka February, before nag-Valentine's Day, 1991, nakauyab na sad ko. Plano na sad ming magminyo, June 1992. Pagka March 1992, gibuwagan ko niya. Pero wa na kay ko sakiti, kay 1 year raman. Pa jud ko mo surrender, nanguyab na sad ko. Pagka June 21, 1992, nakauyab na sad ko. Plano na sa mi magminyo, June 1995. Pagka March 1994, murag nikalit og disturbo sa kong kasing-kasing ang pagpari. Ito, gisultihan ako akong uyab. Pagka mga April 1994, sige na mig hinilakay. Kami ng duha ang nag-discern kung unsay final. Nasa mga pari na mong suod, labi na gito si Archbishop Mariano Gaviula, mot kadungog mo niya. Murag taga Bohol mo sa tingin itong kaliwat, pero dito lang tos maasin tingali ni Dako. Nag-retire man to siya dito sa Guadalupe, sa among parokya. So siya naka-advise nako og namong duha. Mao tong pagka June 1995, nakahukom na gid mi nga i-enda lang namo among panag-uyab, nya among gi-convert ang among relasyon nga mura na lamig managsuon. Manghod man sa nako siya mga duol-duol 7 ka tuig, mura la sa kog iyang kuya. Nya suod kog seminaryo June 1995, mo na to, orden ako, karon pari nako. Pero wala ako manguyab pagkapari nako, kay ako na may panguyaban. Nadagan ako uyab sa karon. Unsa may ipanguyab sa tao nako, labi na sa mga babae. Father, pwede ka mumisa sa amo. Sila na mohangyo nako ba? Di ba kanang manguyab mohangyo man na? Karon sigihan ako hangyo. Magkabuang sa kog balibad, oy, adi na lang kay di anay lain, di na ko schedule ana. Karon ang lain na sa nilang hangyo nako, Father, pwede pa picture. Picture na sad. Nindot kayong kinabuhi. So, mura na akong backgrounder o nganong wa man ko madayon pagkaminyo tungod kay naminaw ko sa Ginoo. Dili sayon ang change of my changes. Kanang mangitag to mga detour ba? Detour kanang mo usab ita imong direksyon. Pero maminaw lang tas Ginoo, nindot kayo. Dadon kita niya sa maayong kahimtang. Ngilinga imong tupad. Ing naminaw kas Ginoo anang imong kinabuhi karon. Naminaw kas Ginoo. Kinsay gatudlo ninyo, unsaon ninyo pag-atiman ang inyong naong.
Mga ginagmay ra kay na pero dako na kay nag-impact. Kay kanira bang Ginoo og ang yawa magkuntis ni sila og sulti. Magkuntis kinig sulti. Unya usahay ra ba ang yawa mas paspas mo sulti niya mas klaro. Ang Ginoo usahay ihunghong ra. Di pa gyud klaro. Ngano man ron daghan kayo mga Pilipinos, labi na gyud mga babae nagsigig pa colors buhok. Kinsay gasultian na nila? Kinsay ilang gipaminaw? Ambot lang wa ko kibaw. Nganong ang kaning mga babae mao magikusog kay mangiski sa kilay niya badlisan pa gyud. Kinsa may gasultian na nila? Kinsa kay ilang gipaminaw? Nya kanara sa mga babae mo ikusog kay mangusab silang naong pintal-pintalan diri dinhi hasta ngabil pintalan. Kinsa kay gasultian na nila nga pintali na? Ha? Karon na uso na sana nato. Na mga babae laki pero gagrabe sang laki ani magpatato. Tatato ba tato? Hanggang kay tato lawas. Kisa sa kay gasulti nila na. Ambot ka din sa inyo kay mga buutan man ning taga Bohol dito sa amo Cebu. Daghan kay karon nga naay mga anak way kasal. Kisa sa kay gasugo nila. Di man sad mga pare. Kamo din way kanang mga inana kanang nanganak niya way kasal. Naasad? Ang mga buangon sa demo din eh. Naasay nagpuyo-puyo, kanang puyo-puyo. Naa? Di man ko katuo kay ingo man sila ang taga-Bohol, buutan kayo. Mga animal sa demo din eh. Okay, kanang animal, sama ng iro, magpakasal din ng iro. Dili, ditso din nagtira. Kanang manok, ditsog tira, baboy, ditsog tira. Usahay, mugawas ang atong pagka-animal. Nga naman, di ta kamaong maminaw sa Ginoo. Listening to God. Nya unsaon na to pag-check nga ang nisulti nato Ginoo? Unsaon man? Ma-promote niya ang pipila ka mga hiyas. Ako lang nang kuhaon ang word nga listen. Spell word listen. L-I-S-T-E-N. Kana. Unsa may mga virtues diha or mga attitudes nga kung ang Ginoo mosulti nimo present na una ang L, love. Kung ang imo ganing nabati o ang ni hunghong nimo mo promote og love Ginoo na. Pero ang ni hunghong nimo ang i-promote lust kaulag kinsa man na yawa mo na inig kauyab na igkauyab kung ang imo ganing gusto hinikapay dayon linayugay dayon kinuutay dayon kana kinsa may gahonghong ana yawa nagilingyan sa imong tupad ingna ingna nahonghongan na kagyawa ingna kano ingna nahonghongan kagyawa ay ako kanang akong kaslon sobra naman tingali mga 5,000 akong nakasal nga mga couple sa akong mga 21 years kay usam sa nas akong murag ilog-ilogan sa kuan ng pakasal. Inig-interview gid nako nila kanang ako lang silang pakikitaan ba. Una gid akong pangutana saman, wapa mo nag-una-una? Oy, pulos-pulos gyud. Tulura gyud sa 5,000 kabuk akong kuan, tulura akong nahinumduman nga ni angkon gyud nga murag sincere og mga naong wa gyud father kay i-reserve gyud ni namo after wedding. Wa sila maghimo og premarital sex kay inig human ra kuno sa kasal.
Wala sa ko mo check up. Wala naman sa ko ni check up ato. Maon say labot na ko og namakakadiha. Pero tulo ra gyud ka buok. Ang kasagaran gyud ipangutana nako moingon din. Manapader. Usahay kay gadahan nagbata. Usahay gadako ng tiyan. Ana. Sa ato pa naminaw sila, mas gipaminaw nila ang yawa. Kay dili man love. Kay love is always pure because God is love. Pero lust, iya ginasyawa. Kay impure man na. Muna ang lust is one of the 7 capital sins. Nakamemorize pa din mo sa 7 capital sins? Kisay nakamemorize, tas ang kamot? Awa mo kibaw? Mo biyan ay atong angeng likayan niya, waday mo kibaw, di mo na, usahay, di dyan kakalikay, kaya mo kakibaw. Sige, ang abbreviation anang kaning tanang sala nga gihisgutan diri sa atong gibasa, gisummarize na into, categorize into 7, gitawag capital sins. Sa to pa mga trunk, napasa na siya mga branches, di ba? Ang Pilipinas, usara may capital sa Pilipinas, no? What is the capital of the Philippines? Oh, Manila. Nya na yun ay regional. Human sa regional, napanay provincial. Humas provincial, cities and municipalities. Nya human dayon, barangay. Humas barangay, nga purok-purok. Nya humas purok, families, households. Human sa families, individual persons. O, ana. So, ang sala, nagkunik-kunik sa na siya. So, ang acronym is PALEGAS. P-A-L-E-G-A-S. Ang P, pride, garbo. Ang A, anger, kasuko. Ang L, muna to, lust, kaulag. Ang E, envy, kasina. Ang G, gluttony, patuyang o kaon, dakog kaon. Ang G, A, avarice, kahakog, nang gusto yung mangangkon. Nya ang S, sloth or katapulan. Ana. So mo ni sila yung mga trunk lines. Nga karon, og maminaw tas Ginoo siguro agyod usas timaan na mo promote gyud na siyag love. Na gani mo honghong nimo nga nang libak sa iyang isig katao, kisa man na Ginoo na o yawa. Unsa may imong buhaton? Ayaw paminawa. Ay paminawa. Kung ang imong bana mo ingon nimo animal ka, buang kang asawaha ka, or vice versa, ang asawa ba mo ingon yawa ka, animal kang banaha ka. Kinsa may imong gi atubang karon? Ginoo o yawa? Yawa. Nya unsa may buhaton nimo? Paminawon dili. Ayaw paminawa. Ignore lang. Ingna lang. Tingog na sang yawa eh. Di lang ko maminaw ani Lord. Muna inigingon si imong asawa, layas diring buanga ka. Di ko maminaw ani. Di lang dyan ka mulayas. Hangtod. Dunggabon kasi mong asawa. Igdunggab. Ang sabi mong buhaton? Ayaw. Matod pang Kristo pagpakamatay. Ang gisulting Kristo pagpakamatay para sa imong gihigugma. Oh.
There is no greater love than to lay down your life for your beloved. Matod pang Kristo. Pakamatay yun. Maubita na si Kristo nga wag yun mudagan. Nagpakamatay kay nahigugma man. Kay kanang nahigugma, di ginamahadlok magpakamatay. Basta nahigugma. Musa to'y gisulti karon ni Vice President Sara Duterte, pag-declare niya nga mudagan siya, siya, I offer my life. Sa puto yang gingon? I offer my life, my life, myself, future in service to the country. Nindot kay paminahon, ambot, tinuod ba ka na? Muna, gugma. Siguro, kaya na mong iuban, maingon, Padir, unsaon na ito pagkahibaw nga ang Ginoo mo'y nagsulti. Amo na una, i-check, gugma ang iyang promote. Ikaduha, ang I. Unsa man? Mo-promote siya og intelligence. Intellectual enhancement. Unsa man gyud gipangita sa intelligence? The truth. Mao na nga kung di ka mo gamit sa imong intelligence, mahimog yung kang ignorante. Kinsa ninyo dinhi ang nahibaw pilay edad sa babae o sa lalaki nga pwede ng kaslon? Taas ang kamot. Pilay edad? 18 pataas. Di biyan na tinuod. Sa atong simbahan, ang edad sa babae nga pwede ng kaslon, 14. Nya ang edad sa laki, 16. Pwede na silang kaslon. Sa ato na, sa simbahan. Wa mo kibawaan ano? Okay. Wa man sad mo magduki-duki. Mo nagnamoy anak 14, nga nakauyab na, ay na ninyo kasabi. Pwede na maginakaslon. Pwede gani magsugod og panguyab 12. Aron ika-14 kasal na yun. Okay na ninyo, dili. Ignorante mo. Pila may edad ni Maria sa dihang gibuya sila ni Jose. Nagkauyab sila. Gibana-bana nga 12. Nya pagka-14, sinayura na sila. Maobit atong pagpamabdos sa Espiritu Santo ni Maria, 14 iyang edad. Bana-bana, o niya, nanganak siya, mga 15 iyang edad. Maobit atong nag-uol si Joseph, nahiubos, kay wa pa man niya mahikapis Maria, na mabdos man. Kay sa una, ang sinayuran, dili pa man na magnikapay. Di man praskaron nga, wa pa gani mauyab, gihikap na. Inig kauyab, unsa naman? Gikuot na. Inig sinayuran, luspad na. Inig humagkasal, wa na, busyad na inig kasal. Luoy kay naom. O na, ayaw pagpa-ignorante. Daghan rong mga babae ignorante about virginity and purity. Ila na lang usik-usikan, wa na mo value sa ilang integral purity and virginity. Wa na, ignorante na kay sila na. Bigay lang, bigay. Ana, usahay good, maka-appeal miya na usahay. Kami ba? Ambot, Father Iking, ka-appeal ba na siya? Basta. Daghan mo kayo mo bigay. Mauna.
Wa kay bao nga kanadi ay virginity o purity sa lalaki o sa babae, greatest assets na nato. Na it is, in the eyes of God, it is more precious than diamonds. Oh. Hunghungi ko no imong tupad. Og naminyo na ing na pagminyo nimo, virgin pa ka. Ing na ko no. No, man na. Oh, na siya. Ignorante tana about moral knowledge. Kuwang tana. Daghan sa ro mga batanon, hapil pag yung mga guwang, ignorante, nga, dili data mamatay. Kita ba? Naidaghan hadlok ay mamatay. Kay si ignorante sila nga dili data mamatay. Kuwang sila pagpaminaw sa Ginoo, nya wa nila gamita ang ilang intellectual capacity to listen to God. Nga naman, ang yawa mo'y gasigig sulti nga ayaw pakamatay kay na that's the end of everything. Tinuod na. Nga inig kamatay na to, tapos na ang lahat. Tinuod na, dili. Kinsay mo ingon, dili, tinuod, taas ang kamot. Kamo ba ni mga ignorante mo? Di gina siya tinuod. Nga naman, kay ang gisulti ni Jesus, ang nagtuo kanako, bisan mamatay, mabuhi. O ang tanang buhi nga nagtuo kanako, dili gyud mamatay. Oh. Intelligence na, gitawag sa na siya usahay og wisdom. Unya, ang atong mga santos, tanawa ha, Pedro kalungsod, wa mahadlok nga gibangkaw siya. Ngano man siya mahadlok? Kay bawo man siya nga dili siya mamatay. Si Lorenzo Ruiz dito sa Japan, gipatay sa to sila, gimartir. Wa gyapon mahadlok. Nga naman, kay bawo man silang dili sila mamatay. Og mao sa nay nahitabo sa tanang mga santos. Kinsa dinhi ang dili na mahadlok mamatay. Tasang kamot. Kay atong schedulean. Tas kamot ba? Pulos mo mga ignorante. Ignorante. Sige. Ako mong tagaag gamay nga pagpasabot. Gitudlo na sa mga philosophers, gidawat po na sa mga scientists, basta honest nga scientists, labi na gyud sa mga psychologists, nga ang atong lawas, kining atong pagkatao, duha gid ni lawas o kalag, body and soul. Ang body, matud pa ni San Pablo, naa sa 2 Corinthians chapter, wa ko kay bao, kita gani laging bogo. Tadili ko parehang Father Darwin nga bright kay Father Darwin ani. Wa sa koy gasa aning pag-memorize aning Bible. Bogo unta kayo ani. Sige, ako lang suwayag pangita diri. Na man day mo cellphone no. Na mo data? Na? I-search ko no diha. Ing na katong niingon si San Pablo nga our body is an earthly dwelling. Earthly dwelling. Diray. 2 Corinthians chapter 5. Ako lang yung basahon. For we know, sa ito pa knowledge, intellect, for we know that when this tent we live in, our body here on earth, ang tawag niya sa itong lawas, tent. Tent ba? Kakuha mo, tent, tulda? Mo yung gitawag.
is torn down, God will have a house in heaven for us to live in, a home He Himself has made, which will last forever. So doon na di ay kalainan ang atong kalag ug lawas. Kani ding atong lawas, gitawag ra ni siya og temporaryo nga balay. Gitawag sa Binisaya og yutanon nga puloy-anan, earthly dwelling, ang atong lawas. Nya doon na gid ay panahon nga hipuso ni siya. Pero inighipo sa atong yutanong lawas, ang atong kalag mopadayon kay tagaan na sad siya og gitawag og langit nung lawas katong mo last forever. Og ang Ginoo nay naghimo ato. Kani hinimo man is tao kani atong lawas, diin man naghimo sa tao. Diha sa tiyan sa inahan, diha ni gihatag ning lawasa sa tiyan sa inahan. Pero kadtong lawas nga ipuli natog sulob, gikan gitos kamot sa Ginoo, inig kamatay nato, suloban ta. So di gid ta mamatay. Unsa may suloban og namatay. Nya matod pa sa among diskusyon dito sa pagtuo namo sa seminaryo, nga kining atong kalag nagdaan ni siya sa 5 ka basic properties sa atong kinabuhi. Kita mo nako ganaana ko diri, unsa may tawag ninyo ani? Ganaana ko, unsay tawag ninyo ani? Sa in English, movement. Kana kunong movement, kana ang tao makalihok-lihok, tungod ko na ako na sa kalag. Ang kalag mo'y hinungdan nga mulihok ta. Siya'y principle of movement. Tanawa ang patay, mulihok pa. Wala na no? Okay, gibiyaan naman as kalag. Bisag kumplito pa nas kamot, tiil, tanan, di na ginakalihok. Kay wala na may kalag. Ikaduha, ang lawas o ang kalag mausay nagdala sa atong intellect. Kana bang makasabot ka para karon minaw mo muna ko. Basta buhi pa ng tao, makasabot yung nagsultihan. Muna mo tubag, usahay masuko, usahay magyaw-yaw, usahay manaway, kaya naman kay nasabtan, kaya na pa man kay kalag. Pero ang patay, bisag kung saan pa na nimog istorya, di na nam tubag eh. Nakasuway na mong gitubag mong patay. Kaya nag-iingon mo, kaluyan mo Ginoo ang kalag ni ko. May masata, maayo, thank you very much. Mana, sus, og mo tubag, alibuag siguro tagpanagan. Kay principle of intellect, ang kalag. Inigbiya sa kalag, ang lawas na to, din agi nakasabot sultihan. Wa na siya response. Ikatulo, ang kalag, mausay nagdala sa atong emosyon, pagbati. Pagbati. Tanawa imong tupad. Kusia ko no? Kusia ba? Kusia. Kusgag yun. O tanawa, di ba nang wakli? Ay, nga naman, mubati pa man siya. Kay napa na siya'y kalag. Tanawa ang patay. Sunugon maginasuban. Karon i-cremate man. Wala yun. Pikason pa na usahay. Napay usahay kung ipahimo ni mo siyang nao nga imo sang pagwapagwapahon des lungon. Nya gaan ang nao pagkamatay. Gaan ba? Kulis baot. Ana-anao nas mga imbalmero sa bukon pa din kay amay usay hugot kay hapapangig kay ni utong og may pagkamatay ba gibuak din ni aron muluag wa nagibation ang patay suway na imong tupad bukan ang hapapangig ana di pa ka humagbuak patay ka muriak man na kay napamanay kalag nya dayon ang kalag mo'y nagda sa atong individuation, kanang unique tagnaong sa usag-usa tungod nas kalag. Nawa ini ikamatay na to,
adto na tas minteryo. Anawa. Unsa may mahitabuan nitong naong? Mga lata ni, mga hog ang mahibilin. Unsa may mahibilin? Bukog, nya imong taparon. Adi pareha na lang nagnaong tanan, di nakaka-identify hain ani Padre Siano, hain ani Padre Iking. Oh, mamatay na Padre Iking, nya magtapad mi, human sa napo katuig. Way siguro mas gwapo pa kung Padre Iking, oy. Karon di lang ko makikontest niya kay arang-arang na siya naong kay nako. Muna ka na imong tupad. Lingi ay imong tupad. Ing na moabot ra yung panahon nga pariha na tagnaong. Ing na ba? Basta biyaan nakaskalag, pariha nagnaong. Pariha na tagnaong. Kay ang kalag mo na igabot ito sa langit, inigsulob sa bagong lawas, magkailhan na igapunta dito. Kay unique mangyapon. Mubalik maning atong naong. Maobita to si Lazaro, nakailag yapon sa dato. Ang dato sa nakailag yapong Lazaro, nakaila sa ni Abraham. Tuwa na dito, kay tuwa man kalag. Pero diris kalibutan na maparihan ning atong naong ay. O ang katapusan, nga gidas kalag, mao ang immortality. Ang pagkaway kamatayon, immortal. Ang gidas atong lawas, mortality. Dunay kamatayon. So kining lima, tuan is kalag. Muna, inig kamatay nato, dinis kalibutan, lawas ray namatay. Pero ang kalag, padayon. So kanis Padre Siano, iglakaw ani karon og mga to, Lisibo, malunod ang barko. Okay ba ka, no? O kamo baron, inig-uli ninyo, malimbuwad ang inyong gisakyan. Ikaugma, bilaran na ng inyong lawas. Pero, ang imong pagkatao, ang imong kinabuhi, mupadayon rana. Mupadayon. Ana? Og ato tong paminahon si katong akong gibasa ganiha. Nawa naman hinuon dire. Katong Corinthians 5, unsa may giingon dire ni San Pablo. Kani si San Pablo nagamit ni intellect, wisdom nga gikan sa Ginoo. Naminaw siya ba unsay gisulti sa Ginoo kay matud pa niya gitudluan man ko sa Ginoo. Wa siya moagi og mga apostoles. Diretso siya gakaton. Ingon siya diri. And now we sigh, so great is our desire that our home which comes from heaven should be put on over us. By being clothed with it, we shall not be without a body. While we live in this earthly tent, we groan with a feeling of oppression. It is not that we want to get rid of our earthly body, but that we want to have the heavenly one put on over us, so that what is mortal will be transformed by life. So we are always full of courage. We know that as we are away from the Lord's home, for our life is a matter of faith, not of sight. We are full of courage and would much prefer to leave our home in the body and be at home with the Lord. So ang tao di ay nga naay intellectual kuan gyud, na-enhance ang iyang intelligence because of kaning constant listening to God. Ang iya di ay paningkamutan ana nga mobiya gyud sa lawas. Kay kuni atas atong lawas, layo tas Ginoo. Matud pang San Pablo. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na okay ra nimo mobiya nakakarong gabi. Kumutan ako no na okay ra nimo mobiya nakarong gabi. Nya moingon gani siya, ay simbako. Ana, ignorante pa tao na siya.
Wa na siya maminaw sa Ginoo. Paminaw. Listen. Ana. Si San Lorenzo Ruiz. Tagaan lang mo gamayng background sa kinabuhi ni San Lorenzo Ruiz, atong unang santo. Pag edad niya 41 anyos, nag-serve na siya dito sa Binondo, isip murag sekretary sa opisina sa simbahan sa Binondo, mga Dominican pristong iyang giserbisyuhan. Pag edad niya 41, dunay gipatay nga katsila. Sundao ba to? Dito dool sa simbahan. Og ang gitumbok nga nagpatay, ang description, parihas niyag naong. So siya'y napasanginlan nga maoy nagpatay. Og gipangita siya sa mga sundaong katsila, aron patyon, bitayon siya. Kay dako kay ang krimen. Doon na siya asawa og tulo ka buk anak. Minyo man ni siya. Ning report siya siyang pare nga dili man ako'y gapatay anak padre. Ngano ako may napasanginlan? Kay parihan niya og profile ang gidescribe sa mga witnesses. Nahadlok siya sa kamatayon. Motong giingnan siya sa pare, tago usa. Nya asa man katago? Siya naa miroy mga misyonero nga moadtog Japan, musakay sa galyon, sakay didto. Kuyog ngadto sa padong sa Japan. Nya gikas Japan, mulahos ng barko ngadto sa ang galyon, mulahos na ngadto sa China, sa Macau. Kuyog yapon ngadto. Aron igbalik ana dinhi, mga tuig kapin siguro, mawa na nang mangita nimo. Nitago siya dito, aron di siya mapatay. Samtang naglawig sila padung sa Japan, ang Japan ato di man mudawat og mga religious people. Ilamang patyon, closed door man sila. Ang mga pari nga manaog sa Japan, nagsigi og discuss unsaon pagpakamatay para sa Ginoo, martyrdom. Naminaw si Lorenzo, kay kuyog man siya. Sa sige niyang paminaw, mura siya nakasabot about aning pagpakamatay. Pag abot sa Japan, pag naog na sa mga pare, ning kuyog siya. Nyagiingnan siya sa mga pare, Lorenzo, wa kay labot ani. Diretso nga tog sakay, kay mubalik pa kas Pilipinas. In siya, manaog ko kuyog ninyo. I want to become missionary for our faith. Yan ingon ng mga pare, nahibaw ba ka? Nga di nami musakay og balik, nga buhi. Kining among pagnaog, kamatayo na ni. Ingon din siya, I want to die for our faith. Naisog siya. Nga naman, naminaw man. Iguman ning atong recollection karon, og di lang yapon mo ganahan mamatay, giyawaan giday mo. Gialihan sa yawa. Gihimo mong ignorant, dili intelligent. No? Obserbahin niya na imong tupad. Di ba, mga blit na ron mo, moingon na, okay na dyan kong mamatay. Di gay mga blit, giyawaan pa na. Pero, unsay sunod? Ang S. Unsa man ang S? Kung Ginoo gani mo'y mo sulti, ang iyag yung ihangyo ana nga muhilom ta. Silence. Samtang dili pa ka muhilom, kanang hilom nga dili ra ba na may usay hilom ka. Price inyong balay ba, muhilom ka. Ana, mura kunoy kag naminaw, para ng inyong mga anak, paminaw ba? Paminaw ba? Na mag-ana ng mata sa inyong anak ba, magpitok-pitok. Pero ang kasing-kasing ana o hunahuna, wa maminaw, gubot kayo, gasigi nag-istorya. Labi na, ikaw ha, kinahanglan, ana, magsige sa
Magyaw-yaw ba? Magyaw-yaw, murmuring inside. Silence outside, murmuring inside. Wa na siya silence. Unsa man gi silence nga tinudanay? Kanang gikan Dios kasing-kasing. Ano bang wa jud kay huna-hunaon? Matud pa ni Kristo, total self-denial. Ayaw paminaw sa imong kaugalingon. Adto ra jud ka maminaw sa Ginoo. Silence. Sa ato sa ning simbahan, naay prayer nga gitawag og contemplation. Unsa man ang contemplation? Nasa mga madre nga gitawag og contemplative sisters, contemplative brothers. Magampo ni sila nga way tingugay. Way tingog. Nya, simply putting yourself in the presence of God. Nga wa jud kay gihuna-huna. Ana. Kasuway na mo, ana? Uy, unsa ang pagsuway nga, bisan kanig magrosaryo, duha pa lang ka misteryuhan, wa na, piroy na, Santa Maria. Di ka kadungog, natuog naman ka. Fully awake, pero wa kay gihuna-huna. Mo na siya praktiso nato. Listen to God. Keep quiet. Silence. Sa misa bitaw, kanang misa, gipromote gina nila ni Pope Benedict, practically sa tanan yung mga Santo Papa, pinaagi sa atong liturgical law, nga kada segment sa misa, doon nagyoy silence in between. Gikan sa pagbasas gospel, kanang gasas first reading, igumanin, the word of the Lord, thanks be to God. Hilom usa. Una pa musod ang responsorial psalm. Human sa responsorial psalm, kailangan naigamayng silence, una nasan musod ang Alleluia. Nya, igumas Alleluia, mo silence o gamay, bisag pila lang ka seconds, sod sad ang gospel. Igumas gospel, humili, igumas humili, mas maisag na ay silence. Importante kaya ng silence. Pagpasulod sa pulong sa Ginoo, ngadto gyud imong kasing-kasing. Ang nahitabo katong 1994 nganong nakadungog ko sa tawag sa Ginoo nga magpari tungod sa mga kasakit. Mga kasakit ba? Kay naningkamot ko nga maarang-arang among pamilya sa diha na nga nakatrabaho nako sa Land Bank October 1987, na regular ko pagka mga April 1988 na nakoy badawat nga bugas, humay. Kamo dagham kay mong humay din amo dito makakaon lamig humay sa una kana yung adlaw minatay og pista o kanang hilantan lutuan ginag humay kay og hilantan ka nya mukaon ka ng mais di matun perting haita kanang ginaling sa bato mao na among mais dito di matunoy og hilantan ka pero humay gina lutuon say lugaw ana humay mao ra na among makaon nya makalungag gani mig humay labi na kanang mapista o kaning adlaw minatay hastang dukot nga tuas kaldero amo ginang humulan kanon gina niya karon kay nakatrabaho na ko sa Land Bank ang among pagkakuwang sa kaon nga arang-arang nasulbad na nakoy humay usa ka sako kada buwan kana pag yung first class nga humay kay mga empleyado gos bangko ako ginang ipada ngadto sa among balay ngadto sa bukid kay aron gyud sila sa mamag papa ako mga igsuon kakaon gyud lami nga pagkaon humay na sikat kay nas bukid namo basta nay humay labi na gyud tag sa kasako dadon sikat maganitong kapalit lang kag mga 5 kilo 3 ka kilong humay labi na gyud tag sa kasako pero unsa man gining Ginoo nga nag-ingon ta ko nga Lord ganahan unta ko nga marang-arang na meron pagka September 1989
na-stroke ang akong papa, half body paralyzed. Tungoting ito sa siging kaos humay. Nya ako pag yung pakapinan sa una, kana raman yung isda nga, say nga na, kanang gagmay kay ba? Say bulinaw, nya human, kanang ginamos yun, paborito ginang ato, ginamos o kanang hipon, la, humulag suka, imnon pag ginanamong una sa ginamos nga gibutangag suka. Ano ito, bukid ba? Pag abot na ako, anak ko, kada simana, tagutlo ginakakilong baboy, pada nga to, kaon sa may nilang papa, patay na yun. Sus, pagka-stroke ni papa, strokes papa ba? Nya kami rabato, sa akong uyab, katong akong uyab nga pag-college, nagplano naming magminyo may pagka, December 10, 1990. Nag-joint account nami. June 1988 na nami joint account kay na-regular naman sa siya dito sa Mitsumi. Ako diri sa Lanbang. Ana, ga-joint account nami. Wa na gyud. Wa nami laing gihuna-huna. Ang amo na lang umaabot nga kami niyoon. Pagka-stroke ni Papa, half body paralyzed, niingon din ko sa kong uyab, pwede di lang tamudayon o sa next year. Isa nga naman ako, mura magbugat kayo, ako may na breadwinner, nya guol kay ko kay suod man kay ming papa. Si mama, di kay may suod kay mama, animal man kay ito, sige mamiglatos ato, sige glatos. Kusog kay mang latos, hangtod edad kog 12 anyos, hapit kaduha mi latoson so sa kaadlaw. Mo naglagot si kong mama. Mabuta dito sa nya katus papa, apilon pag itog latos ni mama usahay. Kanang anas among balay, gamay man kay mig balay. Ana, nyas papa di katos uma, maatlan nga si mama nang latos namo. Kay mo toy pili sa mama unsang orasa may latoson, basta maglago to latos din. Suksukan guna daan namo mga bongbong nang bongbong bitang na ilugpit nga kanang sa bang kawayan ba yan ay lugpit kawayan. Ana isuksok ni mama kanang mga sangas bayabas. Iya ginang kinuha para ilatos na mo, og dako kagsa, katong dako-dako mo ibton, lala, latos. Nyas papa, og naas among balay, nyas papa, murabag mo tingog ba, kay maluoy, bias papa, kanabitang imong anak nga, wap agani kahumag hilak, nihilak na sa gilapdusa na sa, tuloy-tuloy ang hilak ba, si papa mo tingog to, hinay kay tingog. Maingon ito, unongin na naglatos ang mga bata, kay basig mga matay na pertinatong paningkamot mabuhi na pakaon ana nya mamatay hinuon sa imong latos moingon dito sa mama unsa man kadang pistiha ka ikay mo apil ala apil latos o mais papa adto mahurot og kabali ang sangas bayabas sa lawas ni papa di gyud mo sukol sa papa perting buutana na sigyan paghagad ni mama damag-damagan gyud dako man kag lawas nya si papa pareha mig height nya baskulado kay tog lawas kay mang-uuma man. Nyas mama, gamay kayo nga bagababay. Muradyog ka na bang, unsa na, piso ba nga magsigig labok na to, dako kayong kuhan ba? Anab, magsigig ng mama ba, sumak ako. Kaliwat man kang manok mag-ugasawa, sumak ako. Sa papa, may ay, pagsigisgot, ana, itukod-tukuran ni papa ba? Ako sa ditong galuhod kami, luhod mi dito in town, pertinang hapdusa diri sa Linatos, wa sa ko'y laing iampos Ginoo, magsige sa kong ingon, Ginoo, pasukula in taos papa, pasukulas papa. Kaya maigo lang na rugo sa kakumos mama, kuyapan ginagyo na. No. Di masagid mo sukol sa papa. Hangtod na lang to nga, nanagko mi. Tong pagka-paralyzed ng papa dito sa ospital, gahigda sa papa diha, unconscious, nyas mama dito sa pikas, nakaana dyo ko sa Ginoo, Lord, nga nung kanimay imong giparalyze, kanaon ta to. Kanaon tao, kana. Mauta na yung angayang paralyzon, kato man sa nung buutan kayo. Mautong nihangyo ko sa akong uyab, na postpone lang usa. Sugot siya, gipostpone na mo, December 10 na 1991. Kaya kanang December 10, iyang nang birthday. Niya gusto siya nga maminyo kuno iyang birthday. Pinangga lagi di. Birthday gini. Sus karon pag ka 1990 November kato bitang bagyong Ruping niagi ba to dinhi? Ruping ba? Ruping.
Oh, parte mo tong iguat to Cebu. Ang gatukod-tukod na kog balay para among puyanan. Nya dito, ang amo tato ako to tipon lang usa mi kay sila mama papa diri silong nya kami ato mi babaw. Mao to nga duha ka two story ba up and down. Ana, sus maigo bitas bagyong roofing. Mao gyud pagbutang sa atop og kanang pipila ka buok bongbong wa pa mabutang ang mga jealousy. Inutang ra ba to nakos bangko? Galon ko ato. So maigo bitaw bagyong roofing, nabungkag yung hurot, ground zero. Motong ningon ko sa kong uyab, indefinite postponement lang usa. Kay si Papa, wa pa mauli paralyzed pa. Unya ang balay nako bungkag sad. Sporty mang sukua sa kong uyab, di man musugot. Di na siya musugot. Nya sige kog hangyo, ang iya ng accusation nako nga naa ko ko'y uyab lain. Ingon ani na ni imong desisyon kay na kay uyab lain. Nakuha ko'y uyab lain no sa adi na kumtuwa na. Mutuo ra gyud ko kung magpakasal ta og di ta magpakasal. Na jud kay uyab lain. Og di gani ka makigminyo aw buwag ta. Ana. Mao na lang gito iyang isigang nyo. Tulog ko kadlaw balik-balik dito siyang dorm ning sick leave ko ato. Wa ko ning report kay atangan ako sa ining pamuho niya ito silang dorm. Dito ba, Mitsomi? Sus, wag yun. Pag tulog adlaw, Lunes, Martes, pagka Merkules, abutan mig tag alas 8, gabi, gikan alas 6, gabi, istorya, hinilakay, ako gahilak ko, dili lagi buwag, di sad minyo. Ang iya sad, gahilak sad siya, buwag o minyo. Pagka Merkules, akong gidawat ang buwag, kurugod akong diani. Pagsulti nako, kay naminaw man ko sa Ginoo. Ko, Lord, unsa mong akong itubag ani? Og magbuwag may sakit sa gayis tanan. Nya mura magnaay ni sulti nako samtang gabiyahe ko padung ngadto Mitsomi sa Danau, di ka Cebu City. Mura magnaay ningon nako, okay ra nimo maminyo ka nang babae nga dili na gyud mutuo nimo? Nya tibuok nimong kinabuhi mo na imong ikuyog ang tao nga dili mutuo nimo? Ana, kinsa may nagsulti nako ato? Ang yawa o ang Ginoo? Hoy, tubag. Ako ato ning wa Ginoo yun. Nga naman, kay ang love, maminaw man na. Di ba? Unya, og naa sa kay Diyos nun nga intellect, wisdom, makasabot man ka. Explainan. Siya di naman mo sabot. Nya isog naman kay siya. Murag wa na may love. Mo to naminaw ko. Abot dito. Mao mangyapon niyang kuan pagka mga alas 8 gabi December 27. Ning ingon ko, sige, buwag. Kurog akong diari. Sakit kayo paminahon. Nya naaman na daplisdan, nya kahantod karon naa pa man ang balaya. Kada nako agi ng lugar mo tan-aw jud atong biranda kay dito man tos biranda sa second floor may nagkabuwag. Ninapa man na siya, moingon jud ko, salamat nimong birandaha ka. Pero okay ra man gyapon kay nagkabalik kay ra man sa ming duha, nagkasuod mami karon. Ako'y nagbunyag sa ilang kamanghurang anak. Ako pag nagkasal sa ilang karong ikaduhang anak. Yahaya. Anya ang ako sang last nga uyab, wa sad maminyo, kami ra gyapon ron. Nasa yaya. Mura magibalik sa Ginoo ang tanan, dila joke tanan. Ana ang kasakit. Unsa may gisultis kasakit nga rin ako, nahimong tamis ang kasakit. Mura bag di ko ganahan nga malimit ang akong mga kasakit. Sa may hitabo, ning ko magpari ko para daghan yung kasakit akong masugatan kay bawo mo ko nga hastang mga problemas mga parishioners ari mo na ihanok sa pari. Nya ang pari sad mo isigihag libak. Sa iya ra sa mga igsoong pari usahay. Ana no. Mao na hitabo nako karon. Libakon, daoton, ana nya ayo-ayuhan dayon, basta na ipangayoon, nya inikahuman na ni mong hatag, libak ko na sad, daoto na sad. Ana, amingon dayon ko,
dugay na ninakong gipangandaman. Silence. Listen to God in silence. Sa ito'y sunod, abutan, siguro tanig alas 12 gabi. Trust. Kana bang, kung Ginoo gani mo sulti, moingon ginang Ginoo, salig nako. Ayaw kabalaka, salig nako. Ano ay kabalaka ng imong naong? Nganong imo man ang usab-usabon imong naong? Nga image and likeness of God man ka. Wa di kay pagsalig sa Ginoo? Huy. Kanang imong buhok og ni uban na. Unsa may naong nimo? Nindot bati. Praning ako pulos naman ni uban, nya hapit pa gyud mahurot. Sa unap itom kay kog buhok. Labong pa gyud kayo karon sihag na kayo. Ubanon pa gyud. Nibati akong naong? Posible. Kay bati masagkog naong sa una pa. Ni samo tingali karon. Pero salig sa Ginoo nga ngato daing beauty, ang tinuod ginatong beauty, wa dihas naong. Asa man gyud tinuod nga beauty? Naas kasing-kasing. Tagaan ta mong sample. Guwapo ba na si nga kung sikat-sikat sa una ako naabutan, kana pa man sila si Piolo Pascual, si Coco Martin, ngayon ana, una akong nahinomduman nga mga gwapo-gwapo, karon ano ko kibaw, gwapo na sila o batig naong? Gwapo! O mo na mo anhi din kamong tanan kilig buana, hala, kagwapo. Unya imong nasakpan, nga imo dayong anak, girip di ay ni Coco Martin. Nya gikulata pa gyud. Igsunod nimong tan-aw ni Coco Martin. Unsay mo isulti? Animal ni yawaan eh. Di nakakakita siyang kagwapo. Kamong mga bana o mga laki. Kinsa mo rin kinagwapahan nga babae diha sa kuan. Sa mga celebrities. Kinsa mga gwapa diha. Ay lamog pili ani dinhi kay Kisa rin pinakagwapa? Marian. Marian Rivera. Wako ka ilana. Pero ibutang talang, gwapa kay na. Lipay ka, ikaw lalaki, makasawa ka na. Lipay ka. Pertig yung gwapa ha. Malipay ka Proud kay ka. Kay yang naong ikapagarbog yun. Nami terminos una dito sa bukid. O makauyab mi nga tos taga bukid. Mayingon dayon, siguro abay nga, madag isuro is kulon. Kaya usay ba, ang naong, gwapa kay, basta atos bukid, inigabot nga ris kulon mo, bati mang naong, kabantay mana. Ambot, og diris katigbian, gwapa kay tanawon, idadoon ni mga tos tubigon, mo bati ang naong. Ang nana, baka nang isagol na ni musdaghan ba, mo bati ang naong. Naam na yan, di madag suro is kulon, labi na ginatos SM, na masasamot na yun. Upag na kayo nagnaong dito. Sige, Marian Rivera, parting ko pa ha, ibutang ni mong SM, musidla ko Pero imong nasakpan nga, tulo day kabuk, laki sa iyang kinabuhi, ikaupat na ka. Unsa may imong bation, isip bana. Iguli ang imong asawang porting gwapaha, nyagikan sa laing laki. Unsa man? Gwapahan pa ka. Hoy, tubag. Hoy, mawa ang kagwapa, luod na kinagnaong lami kayong patyon. Mao tong usahay na hitabo. Di ba dinis inyo na inahitabo ng asawa, gipatay sa bana, niya gihog sa dagat. Di na lang tamo hisgutan na. Gwapa man to. Gwapo sa tong bana. Pero dato pa.
Doon na pa yung mga posisyon. Pero, ngano nagpinatyanay mo to sila? Ako pa'y nakasawa ato, dito na ako patyo na ampingan ito na ako. Tungod kay ang kasing-kasing nahimo ng yawanon. Paragod ang mga tao nga maigo ka ng gitawag og kahakog. Kisa man ang mga hakog kayo, kanang kusog kay maningil gutang. Maningil og utang ba? Nya butangan pa yung interes. Kamo, unsay inyong makita sa tao nga maninglanay og utang? Malipay mo magtanaw siyang naong dili. Unya pertigin niyang gupahan, nindot pa kay bag, naka-lipstick pa, naka-make-up pa. Nya magpadong na siya sa inyong balay, malipay ka magtanaw? Kabuang kagdagan no, usay ang kanagong kalibunan, mahimo na ng dan. Oh, nga naman, mahadlo ka magtanaw siyang naong kay kahibaw ka ng iyang kasing-kasing, dili mo sabot, nimo, nga wa pa kay ikabayad, nganlan pa jud kag batig bagagnaong, nganlan pa jud kag bakakon. Sakit kay na paminawon. Mao na ang makapanindot sa tao ang kasing-kasing. Naaroy laki da, perting batiag naong, nya nanguyab nimo. Batian jud kas naong. Luod kay nagnaong. Pero sa dihang wa kay ikabayad sa imong utang, siya nibayad sa utang nimo. Inigbayad niya sa imong utang, igsunod nimong tan-aw niya, arang-arang na siya gnaong. Nalusno or nasunog ang inyong balay, siya'y nipatukod pagbalik. Igsunod nimong tan-aw siyang naong. Unsa man? Dili pa, buutan. Nasakit ka, siya'y ni gasto nimo sa ospital. Ni unong pag-check atiman nimo dito. Unsa may sunod tan-aw nimo siyang naong? Moingon na ka, pwede na. Ana, so mao na resulta, beauty and the beast ang labas ninyong duha. Nabitay pare nga akong suod kayong pare, siya ra sa istorya nako. Naa sila'y classmate. Kuha man sila kabuk giordinahan. 19 kabuk sila giordinahan. Pero daghang gito silang classmate. Pero naadyo kuno sila'y classmate nga wa mapare nga purtig yung gwapuha. Taas og height, maing muduwa, talented kayo. Gitawag ito nila kilabot ng mga babae. Purting gwapahas mga uyab ato bisag seminarista. Pag abot ko nung Humanilas Philosophy, ni Regency, ni trabaho, sila sa nipadayon og napari. Pagkapari nila dangtag mga 2 ka tuig, naminyo tong ilang classmate nga gwapo kayo. Giimbitar sila nga sila untay pakaslon. 5 sila kabuok ang nakalugar nga mag-concelebrate para mo kasal sa iyang kasal atong ilang classmate. Nya pag abot na kuno simbahan, wa sila maghuwat nga musod man tana og makapurma na dire. Nang lingkod sila daan dire ang mga classmate. Kay ila yung obserbahan unsa ka kagwapa ning iyarong naminyuan. Di ba? Siradaan ang pultahano. Ana pag-abli na, pagpaso, sinikitay na sila. Say tanaw nimo, bro, isa nga, di man kay maayo bro. Basig layo pamanggod. Nag-ana mo kaduol, nag-ana man kuno kabati ang naong. Usam niya itong classmate nga, bati nignaw yang napilian. Hangtod yun nga, ila na yung gikasal. Kasal sila na. Pag abot na sa reception, nato, daghan pa man ng ritual. Pag abot na sa mga informal na, dugay mo ilan nilakaw, dito ni sagol silang table ang katong ilang kauban. Kana pang murag informal na ba? Anak ko na din sila, nga naman, pwede siya nga, saan yung pila, asa naman itong mga lami kayo ni mong uyab? Siya nga naman din akong asawa. Nga nugutaw siya. Nga naman, batig now? Batig now? Ingin siya nga,
Ipangutana pa na nimo. Ana sila. Yan siya, mao lagi na nakaapan, Padre. Anak ko lang kauban, mao na nakaapan, Padre. Kay ako ramang ko'y tag-iyagid sa akong mata o sa akong kasing-kasing. Kung pwede pa lang nina akong pahuwaman ninyo, makakita unta mo how beautiful my wife is. Ingon na lang sa sila, sana all. Kaya nga naman, sila kibaw kung sa historya to. Di ba? Kaya kaning kasing-kasing perti niya. Pag si Kanyar College nako, na ako'y gipanguyaban, akong classmate, para nako, sa tanang babae akong gipanguyaban, kaya igo-igo ramon sa kugnaw, kadto gisay gwapa kayo. Motong in love kay ko niya. Padadaan ako siyag suwat, September 21, 1980. Una, akong gipadag suwat. Suwat pa man to sa una, kato stationary ba? Nya tulog yun ka pages imong suwat to, nya pilo ni mog 5. Kaya ba most meaning, ana? Wa naman mo karon text na wala lang inyo. Mo susuwat, haguan gito ni mog suwat, hinayon pa dyo kay ninduton dyo dangagi. Human akong pada, niabot na lang og Pebrero 1981, wa dyo ko'y reply na dawat. Nya mo likay-likay siya nako, likay-likay. Pag abot na gyud closing na namo, nami beach party sa among class, diya mis Talisay, Puok Talisay, nangaligo. Nya dito sa Daplin sa Baybayon, naglingkod-lingkod man sa siya gipalugaran sa ko mga classmate. Di akong gituparan dito, kaya akong paluapon tong akong letter. Nya pag tupad na namo, romantic ko kay go, duwa mi sa gagmayng balod. Ingon din ko kanang nahinumdum pa kaadtong akong letter gihatag nimo last year. Ingon siya, asa ato nako, kadto bang letter ba? Ingon siya nga, hinumdum ko ato. Nako, unsa may imong reply? Ingon siya, na kay samin sa inyo. Nako, naa. Ingon siya, manamin sagka. Nako, manamin ko eh. Ingon siya nga, nya, wa ka mauwaw ng naong nimong kabati nimong naong, nanguyab ka na ako. Ditso gid siya barog niya, lakaw. Gibiyaan ko. Sus, wap man na mauso ng word nga tsunami sa una. Mura kong naigog tsunami, oy. Gagmay ra makaing bawd, pero mura kong gidatugas langit. Nilakaw. Perti na kong uwawa kay, ang among cottage, dito mas luyo. Kita kay midas tubangan, gibiyaan ko, nilakaw lagi ko nga tusunahan, layo kayo, gahila ko eh. Bati kag naong. Pag abot ako sa amo, ako ramang usa gapuyo atong among gamayng balay, katong payag, akong suga, kasagaran, kandila. Ako sang usa dito, naasan mi samin usa ka buok, akong gikuha ang samin, akong gibutang sa ilawom sa katong karton, kay di na ko butanaw sa kong naong. Bati kog naong. Nya kanang among, kanang agiana na mo sa lobby, ng principal's office, na may kanang bungbong nga bildo nga kanang makapanamin ka ba? Adi na ko muagi dito kay nigpasiplo kung pati kag na mauwaw naman ko nako. Adto ko agi bisag mag-uwan pa adto ko agi atong quadrangle. Kay haron lang gyud di ko kakita sa kung naon nya kanang hilig man kog sakay front seat sa sakyanan. Nang front seat ba dam na sa amin? Adi na ko musakay gyud front seat. Naipiktuhan jud kay ko adto. Nya mo to nga pagka third year na namo, naamsad mi maestro nga niingon, class, timan-i gini ninyo, wa gi batignaong sa tao nga mo smile. Basta mo smile kuno ang tao, wa jud kuno batignaw. Insa mo na inig-uli nimo sa inyo, panamin. Unya kanang pag-smile sa samin. Unya i-feel ang mga muscle sa imong naong. Unya kung ikaw mismo nakagusto na ka sa imong smile, wear that smile wherever you go. To, ana, itaod na kong balik ang sa amin, smile ko niya, mutuyo ko, ana. Ana ko. Niya, mura na kong naganahan, nagsige na kong smile. Ana, nindo talagis resulta, kaya nga kong masugatan, mo smile. Mo smile. Niya, igabot nga tusunahan, mulingi. Mulingi. Ambot, unsay gibati ato niya. Kaya so nag-akura usa, maglakaw, mag-smile.
Ana. Nya napunan sa to kay Legion of Mary man ko, pasabot sa mis mga pari nga ay gid mo kagool kay kasagaran ra bas Legion of Mary mga tiwasono na sa kaignaong. Ningon gid sila nga bisag unsa patagnaong image and likeness of God kita. Ay gyud ikauaw ang imong naong kay naong ginas Ginoo sa matas mga anghel, naong ginas Ginoo. Punan pa to akong social studies nga teacher nga niingon, ayaw gid mo ka-insecure sa inyong naong class kay kanang imong naong ikaw ra gitag-iya ana. No two persons alike. Bisan pa kuno identical twins, di gina magkaparehas kay we are specifically created by God in His own image nga wa gyud duplication. Muna ayaw ka insecure kinsa man na silang manaway nimo nga wa man say parehas nimo. O di ba? Sakto dili. Og didto ko na relax. Smiling na kay ko. Happy na akong heart. Pagka fourth year nako, pagka third year nako, na-appeal na ko sa top 10. Nahimo na kong top number 5. Di, nasikat na ko. Tawgo na ko nilag ubod ng talino. Pagka fourth year, nang-apply mi og officer sa CAT, ako may napiling wing commander. Astang sikatan ako. Doon ay kinagwapahan na mo dito sa among panahon. Mistisa insik, nanguyab na ko Nanguyab. Ako din giingnan, naakay sa amin. Yung siya, na ako'y sa amin, no? Ano siya nako, niya, manamin sag ka. Yung siya, di magisa kong bag, ano siya, nako niya, sa imong gisulti, wa ka mauwaw, kagwapa nimo, mura ramang kong trapo kumparar nimo, di ka mauwaw na imong gisulti. Ingon din siya, ngano man dahil moingon ang tibok tao des kalibutan nga ikay kinabatian nga para nako ika manggay kinagwapuhan. Wa ko kapugong nasugot nako Perti na namong suorat, perti na ko sikata kay gwapa kayo. Ana dato pag yun. Nya ako way hapit kaon. Nya sigihan ko niya libreng snacks. Yahaya. Hangtod nga usa ka adlaw ni ana miduol nako ang katong akong gipanguyaban sa sikanier. Nga niingon akong batignaong. Yan, niingon din siya nako, kamo na dairo ni Kuan, nako, ana siya. Ingon kas una, ako ragyod. Ingon ko, sa una raman to. Nya, wa man jud ko naminyo, nahimon jud kong pare, pag reunion namo sa among 30 years, ako'y nagmisa. Og nanguli sila to, naman sila sa abroad, labi na ditong wa mo sugot nako. To nas abroad. Pero sige na mig kanang message kay kaduha na siya naka-divorce nya magsige siya patambag nako. Ako sa siyang tambag-tambagan. Nya pag uli na nga rin, pag kuana mo pag abot nako sa among venue, ako mga classmate nagkagubot na. Ala nga ubod. Father ubod may lang ko. Pakuan na maybe pa-bless sa mi. Bless sige kong bless ana. Siya nga naara ba may surprise nimo kay kaybaw man sila nga kana ganing wa kusog ta ato nya nga nabang naalang gyapon memorabag kanang dramas kinabuhi ba siya naara ba may surprise nimo nako nga naman siya lang basta na may surprise nya pag human nagyog bless sa daghan kay nila makauban ako siya day katapusan nga ni duol nako ni uli man lagi din ingod siya nga dili pwede ko di lang ko mo bless mohag lang ko yan ihag day siya nakog hugot kayo ing siya I'm happy nga wa gyud nakatag-iya nimo. Ako sa una-una, bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Mausab lagi ng imong naong, basta mausab ng imong kasing-kasing. Nya kanusa man mausab atong kasing-kasing, basta musalig tas Ginoo. Matod pas Ginoo, do not worry. Have trust in me and trust in God. Dili lagi ka mabati. Muna na pagsige gastoan ang imong mga naong. Sayang. Mas may pag-ihog lang na nimos kolekta diri simbahan.
dako pa kag matampo. Manindot pa ning simbahan og samot, no? Ana, nya ang imong naong ma-relax. Sige kag tanawa na, dugay kay ka mobiya sa samin, magkaratol-ratol pa ka. Labi na inigbadlis nimo sa imong kilay, ngari inigawas nimo, moingon imong bana, wa man na magtupong dayoy, balik. Balik na sa kahala. Luya lagi nimo naong. Pakolor kasi mong buhok. Di ka matapos og sigig check-ups punuan ka. Dapat namin la check-ups punuan. Gausik-usik lang kasi mong kwarta. Maura gyapon. Bati ra gyapon kag naong. Nga naman, kay bati magkasing-kasing, wa man kakadawat sa kamatuoran. Sa mo na ha? Trust in God. Unsa may sunod? E. Kaning E, kung Ginoo gani muhonghong nato, ma-promote ang empathy. Mahimo kang empathizer to others. Unsa man ang empathy? In English man na. Kana bang murag mubati ka, mahimo kang usa sa imong isigataw, labi na gid sa labing ubos. Munang naingos Kristo, love the least of your brethren. Karon, og ikaw, wa kay Ginoo, unsa may isulti si Yawa. Pasagdi na diyang ila sa ng problema, di ba? Mana man ano? Para sa ato mga kadaghana ro sa ato mga political leaders, sige pangawat og kwarta, wa gid sila'y empathetic life ba nga mubati sila unsay gibati sa mga masakiton nga ilang gikuha ang budget sa PhilHealth, unsay gibati sa mga tao rong naigo sa baha, gibahaan, nga ilang gikawat ang budget sa tawagan na, flood control. Wa sila mubati ang mga wa ka eskwela, nga ilang ganing gihapit, gisiro budget, ang budget sa DepEd, panahon nga si BP Sara maupay secretary sa education. Pwede sila mubati. Pero ang Ginoo na gani, mubati gid siya. Makighiusa tas labing ubos mo na kinabuhi ni Mother Teresa of Calcutta, nibati siya sa poorest of the poor, kadto mga bata nga puti nang gagmayag lawas, kadto mga tao nga giud ng lawas, mubati siya. Beka mo din kinsa ninyo mo atiman sa tao nga giud ng lawas? Mo atiman mo. Nya si Mother Teresa gikinamot pagyog limpyo. Mo atiman mo ana. Uy. Muna, di na lang ako basahon, kay taas man Matthew 25:31 to 46. Niingon diha, I was hungry, you give me food. I was thirsty, you give me drink. I was naked, you clothed me. I was homeless, you shelter me. I was sick, you cared for me. I was in prison, and you visited me. Yaningon dito sila, kanong saan na nahitabo, Lord? Whatever you do to one of the least of my brethren, you do it to me. So, mahimo ditang munindot ang atong relasyon sa Ginoo ug sa atong isigkataw, basta naa nata niining grace of empathy. Nya ang Ginoo nagay musugo nato nya atong sundon, ang una gid niyang isugo nato, put yourself in the shoes of your neighbor. Muna ingon siya, love your neighbor as kusga, as yourself. Sige, ligya imong tupad. Ingna, pwede ta mag-ilis og naong? Ing na ba? Na pwede ta mag-ilis og naong? Ing na ba? Musugot, dili. Pasabot, ako'y care sa imong naong, ikay care sa akong naong. Dili mag-ilis yung naong, kay lisod mo na. Kana bang ang atong higugmaon, ang atong isigkataw, dili ang atong kaugalingon. Mao gyud nay perfect empathy. Dili lang sympathy, empathy. Kay bawo mo kung say kalainan sa sympathy o empathy?
Wa mo kibaw? I-google. Ang sympathy, external sign of being one with the person. Kung naghilak siya, muhilak sad ka. Sympathy na, mudungan sa kaghilak. Pero ang empathy is making yourself considering yourself in the situation of the person. Dili ka mudungan yag hilak. Unsa may buhaton? Muhatag kag tisyo. Nakita kasi ang need ba? Siyempre, maghila ka, muagas pa na imong sipon. Nya magsige kag ana. Sige kag ana. Imong tan-awon unsay iyang need. Tisyo, ana. Nya kay ang hinungdan nganong naghilak siya, kay dako man kay bayronon siyang utang. Nya di wa man siya ikabayad. Di ka mohilak uban niya. Muangkon kag 50% sa iyang utang imong bayaran. Kay nibati ka unsa ka pressured ang iyang kinabuhi. Ako wa man ko nihilak didto sa nabanla sa baha sa amo atong bagyong Tino. 130 more or less. Mga 50 rin nakitaan, missing pa hangtod karon ang uban. Wa ko nihilak. Pero nibati ko. Sobra ang mga nag-active lang sa simbahan, sobra 200 katao ang di na gyud kapabarog og balay, human na banla silang balay kay portig yung pobriha. Nga karon nagtipon-tipon lang na dihag 15 nagpasilong nila. Sa may akong gibuhat, mo na nagslat-slat ko, raise og funds. Karon niabot ang among slat nga akong natigom, maka himo nami og mga 57 kabalay. 7 nay among nahuman, 50 pa'y trabahoon. Pero na ang kwarta, tag 75,000 kada balay among mahimo. Naigamayng CR, nya 10 by 12 ang iya feet ang iyang floor area, na naibongbong, atop, bintana, sira. Ana. Iguman ko na mughimog balay, ang tagbalay, muadto sa simbahan, magpa-picture na ko usahay, mo iglamano, hugot kay kinuptas kamot, nya manglugmaw na yung luha. Salamat, yun kay Pader, salamat, yun kayo. Ana, ako sad, usay mo, hilak sa kugamay. Sa kalipay. Nya karon na sa ni sunod, niingon sad, usa ka pamilya magtiayon, negosyante, kontraktor, unya, wa ni sila'y balay. Nanipon lang si ilang ginikanan. Pero porti ka Diyos nun. Nya, pag misa na ko sa ilang kumpanya, nakadungog siyang gasigi ko pag tukod og balay, in siya pila gani budgetan ng balay de Pader, imong pang tukod, nako, tag 75,000 ang kada balay. Ingon dito siya siyang asawa, day, mo kuanta, mo donate sa ta. Ingon siya, oo, ana. Niya, sabot-sabot sa sila, sabot-sabot. Paghuman, niingon din ako, Pader, kanang muangkon mi og 20 kabalay. Nako, nasayod ka mo na inyong gibuhat? Nako, 20 kabalay? Tag 75,000? Pila mo na? Oh, di magay mo kakwinta gani. Pero niyo na, yes, Father. Kami mo angkon og 20. So karon 77 na kabalay ang among posibleng mahimo. So empathy, meaning imong buhaton ang iyang gikinahanglan, imong tubagon ang iyang gikinahanglan. Dili lang kay mo sabay-sabay lang kaniya, parehanda ana sa kuan ba kanang namatyan. Lakilak sa kadito, niya painit ra dito imong giapas. Need. Nanglitan ron imong bana, naghinuktok, kay giaway sa kabit. Unsa may imong buhaton?
Isip asawa ba? Imong bana naghinuktok kay giaway sa kabit. Unsa may imong buhaton? Kung ikaw maminaw ka sa yawa, ingnon ginan nimo, gaba na nimo, buanga ka. Mirisi, hilak-hilak ka diya, musmo tanong ka, patyong tanong ka diya. Di man ka muhilak sa tong kaliso din gul-gul ka na imong kabit. Dili. Kung ikaw gisultihan ka sa Ginoo, na kay empathetic heart, mubati jud kasi ang kasakit. Imo gina siyang alam-alaman. Relax lang dong. Magkauli ra lagi mo. Ano na niyo? Ay kabalaka, I will pray for you. Oh! Mo na sa nimo pa na. Salamat day, nisabot jud ka nako. Ninduta no? Okay ra na nimo. Mga yawan on ay. Awa, di ba? Wagin mo'y kasing-kasing sa Ginoo. Kaya nga naman, in the first place, you failed to listen to God nga nag-ingon, forgive 77 times. Love your enemies. Pray for those who hate you, who maltreated you. Naminaw raman kasi imong kaugalingon, mo nang nahimo na kang self-centered, selfish. Ana, mura na kag yawa. Handa. Last na lang ni, ang N. Ang sabi ng N. Basta Ginoo gani ang mo inspired nimo nya imong paminawon, moingon ginang Ginoo, noting, kana bang notation. Pagsuwat, pagtima mo nang nakoy nakita nyo din kasuwat-suwat, pwede na sila mga matay. O kung sa manang noting, pasabot, humani mo love, humani mo og gamit sa imong intellectual capacity to know the will of God, humani mo silence to let God's words penetrate into your hearts. Pag humani mo salig sa Ginoo, pag humani mo og empathize sa mga taong gi-provide sa Ginoo nimo, then keep a standard kanang gidawag og divine standards. Ako karon doon ako'y standard nga akong na note sa akong kinabuhi nga dili na gid ni nako wag tangon nya ako ning gipanudlo kanang triple A. Unsa man ang triple A na akong gitudlo? Ampo, alagad, antos. So ayo, sa inyong relationship, sa imong kaugalingon, ampo, alagad, antos. Munindot yun ang atong relasyon. So ay, kanang imong anak tapulan kayo, pag ampo, Ginoo, makaalagad unta ko aning akong anak nga animal kayo. Nya, tapulan man kay siya, imong lutuag pagkaon, imong labhan yang labhunon, limpyuhan nimo iyang kwarto, nya siya sige lagduwa dito. Unya, antuson lang na nimo yung trabaho kada adlaw. Unsa may sunod mahitabo, kanang anak nimo suod kay na nimo. Pangitaon yung ka anak. Di na mulikay nimo. Kaya di man ka magyaw-yaw, igo raman kang muampo, nya mo alagad niya, nya mo antos niya. Di suod kay mo. Magparaig-paraig pa na nimo. Nya ikaw mabisi ka, tuakas layo. Ay, tiksan din ka na, ma, where you na? Isa nga naman dong, isa gutom na, lungag na. Yes dong, coming na. Imo din siyang pakanon. May nice yung kay kamaoy. Moabot ang panahon, mahibong lang ka, ngang imong anak, siya na'y naglungag para nimo, siya na'y nang limpios balay, siya na'y nagatiman sa inyong mga atimanonon. Nga naman, naparalyze naman ka. Bakit joke? Di, oy,
natakdan siya nimo. Kay kanang anak, matakdan ginas ginikanan. Naama mo'y genetic banding. Matakdan ginani mo. Kabantay kasi mong anak. Kung malikas ka, mahimo sa nang himalikas. Pero kusog ka muluto, kanang imong anak, mahimo sa nang mangluluto. Mo apil-apil man na nimo. Kamo lahim sa mong style. O mo apil ka itong panglaba, magduwas tubig, hapak ko. Uy, yun, duwa, iti ha. Lakaw nga to. O, di na siya mo apil. Hilak to mong panglingi ang bata ba? Panglingi, kay ganahan to siya mo apil nimo, duwa-duwa. Imo manggihapak. Nya, pagkadako, panglaba dito. Di na namang laba. Sa una mo apil ta, hapak kong takaro, palabho na sa tak. Maglibog na ng bata. Pero imo nang padua-duaon diha, tagaan sa na nimo siya iyang sabon-sabunan, nya tudluan nimo was-was-was-was. Inikadako ana, di nakakapanglaba, oy unhan ka na. Nya, di naman sa kana niya sakiton, kay dako naman siya. Nakasabot naman siya, na nasa siya intellectual capacity. Nya, ni-empathize na sa siya nimo. Unhan na ka nag-alagad. Nya, bunga pagit si mong ampo, alagad, og antos. Mo na gigamit ni Santa Monica, ngadto ni Agustin. Niabot yung 32 anyos kuno si Agustin, una pa siya naminaw sa Ginoo. Matod pang Agustin, tungod ni sa mga ampo ug luha sa akong mama, nakakita jud ko Ginoo. Nya wala siya kakita Ginoo nga nagpabunyag isip Katoliko, nisod pagid siya pagkapari, nahimong obispo, nahimo pag yung usas atong dagko kayong mga santo sa simbahan, nga mo'y nagdaan ning Santo Niño sa ato dinhing Pilipinas. Ang iya maning order, Agustinian. Di ba? Karon Santo Niño, pagkadagko ag kolekta. Lupig kay mi, ambot na ninyong Santo Niño din, dako ba sa ni kolekta din eh? Wa gani, wa mo'y ayo. So, how to recollect sa atong relationship? First, listen to God. And then, note some principles nga imong na-develop, i-note siya, aron nga mauna na isigihan nimog balik-balik in dealing with persons, situations, and events in your life. Maura na ibuhata. Di jud ka magmahay. Unsa to'y meaning sa listen? Love, intelligent, silence, trust, empathy, and noting. Mag-notes. Either ang notes nimo gisuwat, gi-register, o ang pinaka-importante, gi-practice sa kinabuhi. So, taas-taas naman gid ni, kapoy biya sa barog dire. Salamat kay sa inyong pagpaminaw. Niya mo hilom tagamay, tagaan ta mo og mga 5 minutes sa pag-silence. And this is the moment to note some points nga nakahatag ninyo og inspiration. Namoy music diha inday. Awa rasan. Sige.